Ang misteryong dapit sa bagon. Adunay usa ka pamilya nga miabot sa lugar nga ginatawag og bagon. Kining lugara grabe ka sudlonon, mingaw, misteryoso, duol sa rabiran, kawayanan ug katubhan. Daghan istorya nga madungog diring dapita. Ug karon, ubani ko ninyo sa pagsubay sa ilang storya. Usa ka adlaw, matud pa sigsubay ni Auntie Rachel. Siya usa ka inahan ug asawa sa iyang pamilya sa edad nga 48. Ang nakasaksi sa pagtuyok sa orasan sa ilang dapit. Nakainomnom pa siya sa bago pa sila didto. Ang lugar kaniadto sama sa kananutang panin sa libro, hilom, kakahuyan, ug gitabunan sa misteryo. Sagpagtakna sa kagabing-on, ang bugtong duwa sa bulan mao ang nagliko-liko nga dalan nga daw walay katapusang kangitngit. Ang sumidahon, usa ka bahin sa kalsada nga kinahanglang tungason. Sumala sa mga storya nga nanungog ni Auntie Rachel, ang maong dapit gipuy-an. Sa dili makita ang mga binuhan. Ayaw pagabii uli. Ipasidaan ang mga tao ni Anto. Sa matagtak na sa alas 10 sa gabi, ang mga kawayan sa daplin sa subidahon, dili lang mga hulog tungod sa hangin. Matud pa sa mga nakasinati ni ini, gituyo nilang mabagan na ang tunga-tunga sa dalan, sama sa bukton nga nagpugong kanimo sa pag-agi. Ug ang labing makahadlok nga butang sa tanan, labing makalilisang nga talan-awon nga giasoy sa mga tao, mao ang dagway sa usa ka lungon sa tunga-tunga mismo sa kangit-ngit nga subidahon. Walay nagdala ni ini, walay kauban. Gibabagan ra ang kalsada, ingon nga naghulat sa sunod nga gininhawa nga makuha ni ini. Tungod ni ini, ang mga tao nagdikay sa pag-agi. Ang bagon na ilang o gitawag nga lugar sa mga engkanto o wakwak. Walay bisag isa nga nangahas sa paggawas human sa alas 10 sa gabi. Ang kahadlok nagikan sa mga elemento, mga butang nga dili masaysay, mga kasinatian nga malalabisan sa mga damgo. Apain, samtang nagkadaghan ang makabalayan ug midagayday ang kuryente, anam-anam nga gipoy ang mga kalam. Ang nagbawog ng mga punuan sa kawayan, gipulihan sa mga poste sa suga. Apan, ang kahadlok wala mawala. Nang-ilis lang og porma. Ang lungon sa kadalanan, gipulihan sa mas sakit nga kamatuoran. Nakahinumdum pa si Auntie Rachel ni adtong panahon nga naputos sila sa kapait sa dihang biktima sa panglugos ang usa ka dalaga. Kinabuhing gikuha o gilabay sama sa basura duol sa manggahan. Ang kahadlok sa mga elemento gipulihan sa kahadlok sa isig katawo. Ang palibot nahimong mas gubot. Dili na tungod sa engkanto o aswang, kundili tungod sa kabugat sa krimen nga nakatatak sa ilang dapit nga gipuy-an. Sa paglabay sa panahon, nausab ang nawong sa bagon. Karon, sa edad nga 48 ni Auntie Rachel, nagtan-aw sa palibot sa ilang dapit nga adunay lahi nga pananaw. Ang subidahon dali na lakwon tungod sa kadaghan sa mga balay ug ang mga tawo nga nagpuyo dinhi. Wala na ang lungon nga pangatang sa subidahon nga agianan. Wala na ang mga kawayan nga gababag sa tunga-tunga sa dalan ug ang mga balita sa makalilisang nga mga krimen talagsaon na lang kaayo sama kaniadto. Ang kangit-ngit gihayagan sa mga poste sa kuryente, ang mga kahoy gihimong haligi alang sa mga balay ug ang mga tanom gihimuan nagsakto og plastar na pwesto. Dungan sa pag-abot sa daghang tawo, murag nahanaw ang mga istorya sa lungon ug sa naglihok nga kawayan. Ang mga
panghitabo gipalayas sa kasaba sa sibilisasyon. Karon, puno sa kasaba ang ilang dapit. Sa obserbasyon ni Auntie Rachel, ang mga tawo nagkapuliki ug paningkamot sa ilang kaugalingong kinabuhi. Apan, luyo sa kaugmaran, adunay bag-ong kasaba ang syagit sa mga sugarol sa duol, ang pag-agulo sa mga tawo mainiton og ulo, ug ang daw walay katapusang dagan sa kinabuhi. Ang panagiusa kay nabulingan sa bisyo, ang sugal na himong kaylap sa mga suok, usa ka bag-ong matang sa kalingawan nga mapuli sa karaang mga sugilanon. Naglantaw si Auntie Rachel sa nagliko-liko nga dalan. Wala na ang kangit-ngit sa kawayan, apan napuno siya sa panumduman sa usa ka dapit nga gikan sa pagkatawhan o gipuy-an sa mga espiritu na himong pinuy-anan sa tinuod nga mga tawo uban sa kalisdanan. Sa kaguliyang, apan labaw sa tanan sa kinabuhi. Nadumduman niyag balik ang usa ka batan-ong babaye nga biktima sa usa ka grabe nga krimen. Dili lang kini usa ka istorya sa multo, kini usa ka istorya sa usa ka tinuod nga demonyo nga nagpuyo sa usa ka lawas sa tao. Ang lawas sa batan-ong babayeng gitambog ngadto sa kangit-ngit, usa ka dapit nga nakasaksi sa kapait ug kasubo. Ang kanhing kagabin-on nga hangin sa mga espiritu gipulihan sa hangin sa kasuko ug kahadlok. Ang mga tawo nahadlok na usab nga mogawas, dili na tungod sa lungon, kundi tungod sa mga isig ka tawo nga adunay daotang tuyo. Ang bagon na himong pula, dili tungod sa pula nga yuta, kundi tungod sa dugo nga naula. Ang bago ni adtong panahona dili sama sa bagon nga atong makita karon. Sa unang pagbalhin ni Auntie Rachel ug sa iyang pamilya, ang kahilom adunay kabug-at, usa ka matang sa kahilom nga murag nagbantay kanimo duol sa mga kahoy. Ang nagpadayon sa pagtubo ug ang ilang lugar giisip nga hilit. Ang mga dalan nga wala pa na semento ug ang matag lakang sa pula nga yuta daw gilamoy sa kangit-ngit sa alas 10 sa gabii. Ang mga tawo kanunay nga busy, kanunay nga nagdali, ug usahay daw mawad-an og panahon alang sa tinuod nga koneksyon. Ang kanhing misteryosong subidahon kay ordinaryo nila nga dalan sa bagon. Ang kasaysayan sa ilang dapit usa ka taas nga panaw gikan sa kahadlok sa mga espiritu, kahadlok sa mga tawo ngadto sa kasamtangan kasaba sa modernong kinabuhi. Alang kang Auntie Rachel, ang matagpunuan sa kawayan ug mangga nga nangabilin maoy hilom nga saksi sa taas nga storya sa pagbag-o sa ilang dapit ug mao kini ang ilang storya.